not everything that is legal is moral. For example, slavery was once legal, but that is immoral. O Diyos nga balaan, nining kagabhion, nagpasalamat kami, nagdaig kanimo, nining kahigayunan nga imong gihatag, nga diin sa tibok simana, makahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong, ug sa mga panghitabo, libot namo o Diyos, nga diin nagatandog kini sa among konsensya. Amahan nga langit nun, kami nagahangyo, nga ang imong presensya uban sa matag-usa, sa among mga televiewers, mga kapaglaom, sa matagpulianan amahan, tungod kay ang imong pagtawag sa moral recovery is klaro o dayag nga ang matag-usa kanamo nalambigit og naapil niini. Hinaot amahan nga imong panalanginan ang maong serye, ang maong imong mga pulong nga ang gahom niini o Dios magahatag og kausaban sa among mga kinabuhi ug among ma-recover ang moral o ang kaayo nga imong ipahamtang sa matag-usa. Salamat nga imong gidawat among pagampo. Gipasaylo mo makalapasan, gitugyan namo ang tanan sa ngalan ug gahom ni Jesus manluluwas. Amen. Atong sugdan, nganong kini man ato napili nga kining uluhan sa tuang serye When Conscience Sleeps. While I was in America, mga igsoon, ako nakita sa atong unaw na America is a nice state na lugar. Nindot ka lugar. Why lalis niya na. But then, natunong lang og summer, init kayo. But when I was visiting some places, gidala ko sa ito ang mga kaigsunan, diha sa dapit sa Amerika, I observe nga, mura bitaw og, like for example, Las Vegas, mga kaigsunan, mga pinalangga kong kapaglaom, grabe ang akong na sinati dito. But then, I will elaborate more when we will go to this series. So here, let us define, no? It is but proper to define unsa ning gitawag og conscience. And I believe nga matag usa nato sa ato ang konsepto ingon nga Pilipino, kabalo ta unsay konsensya. But just for the sake of definition, mga igsoon, naay 5 ka klase nga gidefine ang conscience: etymological, philosophical, psychological, theological, and practical meaning sa conscience. So, tulo lang atong kuhaon ani pinalangga kong mga kapaglaom kung unsa ni ang konsensya. Okay? So here, sa etymological meaning is the word conscience comes from the Latin consentia, meaning the knowledge within oneself, or a joint knowledge, kanang kon, and then siyensya, so with or together knowledge. So that is the kanang core meaning, ang iyang ipasabot sa konsensya. But here, it implies a kind of inner awareness, a witness within that discerns between right and wrong. Kanang bitong mga kapaglaom, mga kaigsunan nga, mubati ka og kining, nasayop ko or sakto akong gihimo, that is what we call konsensya. And then, sa theological meaning niya, mga kapaglaom, sa biblical Christian view, conscience means it is a God-given faculty in every person. Sa Romans 2, mauna ang ipasabot, God-given faculty. And then, dili ka na siya tingog sa Ginoo gyud apan God-implanted inner witness that testifies to His moral law. Take note ha, bantayin niyo ang word ng moral law. Nga mo testify kuno kini ato ang God-implanted inner witness. And then, it can be clear or good conscience, 1 Timothy 1:5, nga ni-align siya sa kamatuoran nga gikan sa Ginoo. And, or it 1 Corinthians 8:7, nga dali kay mo troubled due to immaturity. No? Unya, seared conscience, 1 Timothy 4, chapter 4, verse 2, dulled or deadened by repeated sin. This is where atong gikuha ang title, mga igsoon, ng ato ang serye, When Conscience Sleeps. Meaning, di na ta madutlan og konsensya,
didn't because of repeated sins mga pinalangga ko nga mga kapaglaom. So, ang theological it means to accuse or excuse us, Romans 2:15, guide us toward God's standards, though it needs to be enlightened by Scripture, no? Pwede na magayran sa pulong sa Ginoo, or compel responsibility. We cannot escape moral accountability before God. So, meaning there is what we call moral accountability. So in practice, practical meaning, conscience then is the inner check before, during, or after our actions. Sa ato pa, ang ato ang konsensya, human, or during, or wala pa, na kining mga pagbati sa konsensya, the whisper of responsibility that says, this is right, do it, or this is wrong, avoid it. Or the moral compass. Wow. So kung ang konsensya igsoon mo siya ang moral compass that when properly aligned with truth, helps individuals and societies pursue justice, integrity, and love. So here, ating balikon ang theological meaning, dili siya tingog sa Ginoo, but a God-implanted inner witness that testifies to His moral law. So it is but proper to define what is morality or moral pinalanggan na itong magkapaglaom. Now here, morality is the principles concerning the distinction between right and wrong or good and bad behavior. So, makaila ka, unsay maayo, unsay daotan, because prinsipyo ka na siya nga mag-ila tali sa maayong daotan, a particular system of values and principles of conduct, especially one held by specified person or society. So, muna siya ang morality, and then the extent to which an action is right or wrong. So, ato makita mga igsoon nga, it is but related to conscience. The morality, and then moral here is a lesson about what is right or prudent, often drawn from a story or experience. That is why, mayunta, the moral of the story. And then, another thing is, a personal belief or standard about what is acceptable behavior. That is moral. Now, and then example, he refused to lie because it went against his morals. Now, speaking about lie, mga igsoon, I still can remember a humor story nga shared sa atong kauban sa isay, usa siya ka abogado, and I hope nagminaw siya karon. I can still remember nga sa iyang samo istorya, discussion, or even sa iyang wali, in joking, mingon siya mga igsoon nga, kaming mga abogado, ako i-quote gamay, I hope nga, sakto ning pag-quote, kami ang mga tao nga dili mamakak. Ngano kay kung mamakak kuno sila, masampaan man sila og kaso. Pero, ingon siya, igor gyud utudlo sa among witness. Unsaon pagpamakak para makadaog sa kaso. Bitaw dili bitaw mga igsoon ha. So that moral igsoon is a personal belief or standard. Now, here, it could be an adjective. To be moral means concerned with right and wrong, upholding high principles of conduct. So, sa mga discussion or sa ato ang mga kinibitong common discussions and arguments, na kasagaran mingon nga not everything that is legal is moral. For example, slavery was once legal, but that is immoral. And then, not everything that is moral is necessarily legal. Yeah. Because there are moral acts nga ang balao does not recognize or even criminalizes. Say, for example, ang pag-worship, religious worship dito sa gawas or diya sa mga Muslim areas, moral on siya, pero wala gilegalize igsoon sa nasod. So, here, ato makita nga ang ato ang kalibutan, ang atong nasod, atong pulianan magsuon is naa niining gitawag og moral dili man siguro decay, but na ay mga naapektuhan ta
nining pagkaut-ut sa moral mga igsoon. So, ingon si Carl Thomas, in violent streets and broken homes, the cry of anguished souls is not for more laws, but for more conscience and character. But, mga igsoon, kung ang konsensya matulog, mag-unsa naman lang ang atong nasod. Kung ang konsensya nato igsoon, muragwa na ta gibati nga konsensya sa ato palibot o mga panghitabo sa atong palibot, mag-unsa naman lang. So here, naatay proposed solution sa moral recovery sa acrostic nga atong gitawag mga igsoon og recover. No? So we will recover truths, we will recover things nga ato mahimo so that we can be a part as we are accountable. Ingon nga kita accountable mga igsoon, kay dili mo kita makatulog ani. Because we have that personal responsibility. Tanawa ha, just let me cite sa usa ka executive order number 319 sa ato ang nasod sa Pilipinas. And I like this mga igsoon, mga kapaglaom, mga higala. It says there, April 3, 1996, institutionalizing. Take note, institutionalizing the moral recovery program. And that is why, as I observed, and as I experienced mga igsoon, daghan karon nga mga ahensya sa gobyerno nga naghimo aning mga moral recovery program. And even kita sa ato sa simbahan, sa iglesia, naagya po nato ning girelate tungod kay we need to recover the morals igsoon. Yung sa gingon diha, in all government departments, offices, agencies, and government-owned and controlled corporations through the establishment of integrity circles. Wow! Nindot kayo, no? Integrity circles. And I am looking for this mga igsoon. Asa ni mga integrity circles? Kay kanindot sa executive order, institutionalizing, meaning MRP should be an institution where everybody is concerned to recover the morals of the nation, the morals of the church, the morals of homes, and the morals of individuals, mga igsoon. And then, here, sa ato preamble, and I like this, and I hope I can have the review ani, no? Ato ma-review ato ang preamble, whereas, ingon diha, the preamble of the 1987 Constitution ordains and promulgates that the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God. Wow! Take note, heavy kay nga linya, imploring the aid of Almighty God in order to build a just and humane society and establish a government that shall embody our ideals. Mga igsoon, establish a government that shall embody our ideals and aspirations. Promote the common good. Wow! And I hope nahitabo ni igsoon. Promoting the common good, conserve and develop our patrimony and secure to ourselves and our posterity the blessing of independence and democracy under the rule of law and a regime of truth, justice, freedom, love, equality, and peace. Igsuon, kung kining preamble gikinabuhi o gi-internalize lang sa matag lumulupyo sa ato nasod mga igsoon, unsa kanindot ang nasod nga Pilipinas, pinalangga kong mga kaigsunan. So we need to recover the morals igsoon. Filipino values. Kaniadto ang mga kabataan pagka matinahuron yun, no? Makatagbo, tigulang, amin, tahod, may gabi, may buntag, karon igsoon, tagbo kag batanon, bisag igham lang, wala gitaon. Unsa naman ang kahimtang sa tuang. So here, under the rule of law and a regime of truth, so I like this line mga igsoon. Why? Because atong i-establish din sa tong serye
nga ang moral standard, or if you want to have that moral recovery, truth can be found diha lang yun sa pulong sa Ginoo. Sa gingon sa John 17:17, sanctify them through thy truth, thy word is truth. So kung ang atong mga pangulo sa nasod, mga igsoon, mga pangulo sa lungsod, sa probinsya, sa syudad, unta, nag-anchor lang yun sa pulong sa Ginoo or diha sa kamatuoran, I believe this preamble sa atong nasod, mga igsoon, is makita or ma-implement. Thy word, sanctify them through thy truth. So moral recovery is possible only, mga igsoon, if we anchor to the Word of God. So every integrity circles sa ahensya sa gobyerno, dapat whenever there is a recovery program, anchored their lectures, anchored their lessons diha sa pulong sa Ginoo. Why? Tungod kay the only transforming power, the only sanctifying agents, igsoon, nga makapabalaan o makapabalik sa moral is ang pulong sa Ginoo. O ang balaang espiritu, mga igsoon, mao ang moral agent. The great advocate, nga kung wala ang balaang espiritu, igsoon, we cannot feel that conscience. So what happened when conscience sleeps, mga igsoon? Nagmata pa ba ang atong konsensya? I like the program, Hoy, gising! Ngano tungod kay, as ato makita sa atong kinabuhi, mga igsoon, usahay ang ngayon putang pukaon, kay usahay nakatulog ta sa atong responsibilidad. So here, tonight, we will atong tanawon ang acrostic nga recover. Sa letter R, mga igsoon, we will recognize the darkness, that there is the great moral blackout, mga igsoon. I don't know if you agree with me, nga atong ilhon nga naakita karon sa mangit-ngit, nakabita mga term atong gamiton, mga igsoon, nga mangit-ngit nga kalibutan, madangog nga kalibutan, because we know that there is what we call, kung di ta magmata igsoon, kung atong konsensya mahikatulog, there could be a moral blackout. Now, let us try to look at igsoon sa kining teksto, no? Now, before that, let me share a story sa giuluhan siya og the flashlight fiasco. There was once a man who bought a high-tech flashlight nga nagsaad siya nga kini nga flashlight mudanag ni even to the darkest corners of your soul. Grabe nga panghinambog niya, no? Ingon siya mudanag ni hayag kay ni. Nga bisan pa sa imuhang langlagitum nga sulod sa imong kalag mu hayag pa ni. So he was thrilled that night. He took it out for a walk in the woods. Iyang gidala dito sa lasang and he clicked it on but nothing. Why siga igsoon? Only pitch black. But he shook it, tapped it, cursed it. Ingon siya, sa maning paslayta, di man din mo siga. Still nothing. And turns out, mga igsoon, nga wa niya butangi di ay og battery. Why battery ang flashlight? So he had all the technology, all the promise of light, but no power source. Pinalangga kong makaigsunan. And that is, sometimes we think we're enlightened, modern, morally evolved, but, igsoon, ato tanawon, di ay, wala dito nakakonek sa power source, mga pinalangga kong makaigsunan. So, Isaiah 60 verse 2, gaingon, for behold, darkness shall cover the earth. Tanawa, ang kangit-ngit nagatabon sa kalibutan, sa yuta, and thick darkness to the people, mga igsoon. But the Lord will rise upon you, and His glory will be seen upon you. Kini nga verse, mga igsoon, dili lang siya poetic, but it is
diagnostic, mga igsoon. It tells us that the world is covered in darkness. People are living in moral confusion. But there is the promise, mga igsoon. God's light can break through. So here, darkness is real and widespread. We all accept that, igsoon. And we all know that, no? Asa man nga nasud karon na ang moral decay, mga igsoon, is devastating. People are morally confused. Naglibog na sa, no? Ngano tungod kay ang mga kahimtang sa puluyanan, kahimtang sa iglesia, or even sa matag usa, mga igsoon, makaingon ta nga naunsa naman atong kalibutan karon. But God's light is the answer. Pinalangga ko nga mga kapaglaom. So here, atong tan-awon, susihon kung sa unsa nga kita kabahin nining pag-recover sa moral sa nasod. But the Lord will arise upon us. Wow, the good news, the promise. Excuse. And His glory will be seen upon you. So here, ang pulong sa Ginoo, ingon sa Salmista David, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Wow. So sa kahimtang, mga igsuon, sa atong nasod nga naa sa kangit-ngit baka or madangog nga kahimtang, ang pulong sa Dios nagasilbi nga lamparahan sa atong mga tiil ug kahayag sa atong dalan. So, pinalangga ko nga mga kapaglaom, mga kaigsunan, higala, igsuon, atong tagdon ang pulong sa Ginoo. Because akong kaingon, moral recovery is possible only when we anchor to the Word of God and we will atong sandig diha sa gahom sa balaang espiritu. Moral recovery is not just a program, but it is God's call. Nga kita, ikaw ug ako kabahin sa sa paghimo nining reforma or pag-recover sa nagkakaut-ut nato nga moral, mga igsoon. Now here, what is the moral blackout? No? So here, naay moral blackout kung ang kamatuoran ibaylo na for convenience. Wow. No? Naay kamatuoran pero kay murag di man siya convenient, ari na lang ta sa dili kayo tinuod, but still convenient. That is a sign, mga igsoon, nga padulong na ta sa pagka-blackout moral. Or, ang sakto o ang sayop, mura na siya o relative na kayo. Di na, we cannot determine what is right and what is wrong, kay mura naman siya o ang sayop, mura na og tinuod. And then, when silence replaces conviction, mga igsoon, nga sa panahon nga atong konsensya na convicta nga sayop na akong gihimo, pero nagpakahilom lang ta, mga igsoon, that is where moral blackout will happen. Or, entertainment overshadows ethics. Well, no? Kung ang entertainment industry mulandong na or mutabo na sa unsay maayo, mga igsoon. Now, when I was in America, mga igsoon, gidala ko sa parente ni Mrs. Ate Bibs at Ate Ying, ila kong gidala ito sa pastor, before ka muli og Pinas, ayaw gyud og sipyat adto gyud sa Las Vegas, kung mo kwarta, kami dala nimo dito. No? So, in behalf sa akong Ate Bibs, salamat kayo ninyo. Then here, igsoon ako nakita sa Las Vegas, natunog mo itong init, haskang inita, mga igsoon, 110 Fahrenheit.
mugawas ka sa sakyanan, mura bitaw og nakadapil sa daog mga igsoon. But anyway, the place is deserto, pero matingala ka, grabe. Ang mga buildings dito, ang hotels. So, ako nakita dito nga, nganong gitawag man nila og kining bitaw, Sin City. Igsoon, kung ang imong kanang bitong sigurong pundasyon, huyang murag, kuya ka sa Las Vegas or sa Sin City. Ngano, dito mga igsoon, wala na ko ibutang mga picture di ha, sa akong nakita dito, nga wala na ibra igsoon, banid na lang. Grabe. So, here, ato makita nga, unsa nga klase nga, kanabitang atong nasod or ang mga dapit sa kalibutan nga, there is what we call the moral blackout, mga igsoon. So, atong tanahon ang mga current events o mga panghitabo. In brief, mga igsoon, ang mga panghitabo nga we can say nga doon na nagyudi ay angay atong himuon niining mga panghitabo sa palibot, no? So na dinhi ang sa US nga dapat igsoon Newark, no? Airport. Unya na diha unsa ang gisulti sa usa ka historian si Doris Kearns and also the Gallup survey. Now here, this is what happens, mga igsoon. Trauma at Newark Airport. Ang air traffic, ang nitabuan igsoon, ang air traffic controller suffered a traumatic event when radar systems failed. Tanaw ha, ang radar wala na mo function, risking hundreds of lives. Ang deeper issue, mga igsoon, a system so broken that those responsible felt morally injured. Unable to do what's right because of systemic neglect, mga igsoon. Second, kani, ang isulti ni Doris Kearns, ingon siya, ang United States of America is in a moral crisis. Comparing today's political division to the Civil War era, her concern that many are choosing neutrality in the face of moral decay. Na di kaya nato na elaborate sa kailangan naman ito sa nasod nila. But then, we're just looking soon that moral decay or moral devastation is not just here in the Philippines, but all is global, mga igsoon. And we need to take a step, pinalangap kong kapaglaom, tungod kay ikaw ug ako, whether we like it or not, apektado kita niining moral decay, moral devastation. Okay? And then, ato tanahon, sa ato ang kahimtang sa Pilipinas, mga igsoon, kining, excuse me. Yeah? Okay? Broken marriages and legal social crisis, pinalangga ko nga mga kaigsunan. No? Kining, ato ang Senate or unsa ba ni Kongreso push for divorce legislation. There is a renewed legislative push for an absolute divorce bill. Igsoon, grabe, ang gitukod sa Dios na kaminyoon dito sa tanaman sa Eden, the union between man and woman, mga igsoon. Unya, ang pulong sa Dios gaingon nga, what God hath joined together, let no man put asunder. Unsa ang gibugko sa Dios, mga igsoon, sa tao dili unta kini pagabulagon. But here we are pushing for a divorce legislation. Igsoon, asa naman ang what a mess, mga igsoon. Asa ang atong moral? Then here, kung ato tanawon, ang atong current annulment system is costly, lengthy, and inaccessible, trapping many in toxic or abusive relationships, mga igsoon. Ato nakita nga ang kaminyoon sa atong kahimtang karon sa atong sa nasod mura bitaw og wala nay bili or di na siya balaan
nga kaminyoon or panaghugpong, panagtigom. Why? Because mga kaigsunan, mga higala, siguro habi ha, ang tapad ninyo karon ninyo ng asawag bana. Bitaw, here, cohabitation mga igsoon is so rampant nga murag wa nay bili ang kanang bitang ang pagkabalaan sa kaminyoon nga gitukod sa Dios, nga gigasa sa Dios. So we can say nga grabe, we are affected of this moral decay. Pinalanggap ko mga kaigsunan. Na mga personal stories about systemic cruelty. Victims of domestic violence and abuse are often forced to endure marriage due to lack of legal options. So ang uban, face economic dependency and ability to live ug naa sa trauma mga igsoon. These are examples, pinalangga ko mga kaigsunan, mga higala, ako mga kapamilya, nga we need to take a step. We need atong pukawon ang atong konsensya. So, here, the first thing that we can recover the moral igsoon is we recognize that darkness is existing. We will admit that there is sickness, moral sickness igsoon sa ato katilingban, sa ato kahimtang, sa ato baka pulianan, or sa asang dapit kita nahimutang. So, remember mga igsoon, this is a call out to moral confusion, and then not with judgment, but with clarity. So, atong tanaw ng igsoon, naagita, nining kahimtang, nagmasakiton ang atong katilingban, mga igsoon. And then, sa ito himuon, mga igsoon, we just sleep, or we just comfortable where we are? Bahala na sila, basta kay kami wala lang? Igsoon. We refuse to normalize dysfunction, igsoon. We will refuse to normalize dysfunction. And then, even when it's popular. So, meaning, na ay mga kahimtang nga diin, popular siya pero dysfunctional. Hinaot nga, ato siyang i-refuse, ato siyang i-normalize. And then, we will admit our own compromises. Doon na tayo panahon mga igsoon. Pinalangga ko nga mga higala, nga usahay mo compromise ta sa ato kaugalingon o sa atong kahimtang. But here, because, remember, healing starts with honesty. Let us, mga kapaglaw, mga kaigsunan, let us be honest. Let us be honest, mga kaigsunan. Nga naay atong kahimtang nga, kanabitang, sometimes we compromise the truth. And sometimes, ato lang ilhon bitaw nga, mura gamay raman ni ang Ginoo makasabot ra ni. Yan, that's personal, ha? So here, remember, healing begins with honesty. Why? Because we cannot fix what we won't face, mga igsoon. Di nato ma-recover ang moral kung di nato dawaton nga ang atong katilingban, igsoon, or even sa atong personal na kahimtang, usahay na atay makapakyasan. Ang kuyaw, mga igsoon, kung ang atong konsensya nahikatulog na, nga di na tamang gilabot sa unsay hitabo sa palibot because we are comfortable where we are, mga igsoon. So, we will refuse. May we refuse to live in that situation where there is a moral blackout, mga igsoon. So, remember, ang Isaiah 60 verse 2 doesn't just describe the problem, it offers a solution. Gayon dito, mga igsoon, the Lord will rise upon you, upon us. Wow! Mga igsoon, ang Ginoo, mudanag, mutindog, busaka, igsoon, diha nato. So this is not passive, it is a call to action, mga igsoon. Gitawag ta. That is why God's call to moral recovery. Ikaw ug ako, igsoon, kabahin sa pagpatindog balik, pagpalig-on balik sa moral sa ato katilingban, sa ato mga pulianan. And then, here, we need
to step into the light. Meaning, na may moral blackout, o na may moral decay, it is for you and me, mga igsoon, to step into the light. Now, usahay, kadaghanan lang, murag mahadlok bitaw mo, take sa usa ka single step. Kay, mingon ta nga, sila man ang naasa, kana pangatungdanan, ang atong mga pangulo, sila man ang naadya gibutang, let them do the job of moral recovery. Igsoon, no. Kay basin ang mga konsensya sa itong mga pangulo na hikatulog na, niya nga ito wala pa, we need to step into the light, mga igsoon. Kung dili kita kinsaman, igsoon, kung dili ang atong iglesia kinsaman nga pundok, ang muhimo pagsugod ug lakang aron sa tinud-anay naay moral recovery, not just a program igsoon, but a mandate or a lifestyle where ang atong mga kabataan umalabot nga mga henerasyon igsoon, they will not be threatened by moral blackout igsoon or dangers nga umalabot. So here, we must be light bearers in our homes, in our communities, and conversations. No? Kita ang mga light bearers. And then, we need to speak the truth even when it's uncomfortable. No? Pinalayo ko mga kaigsunan, mga kapaglaom, kinahanglan nga atong isulti ang tinuod, bisan kini, dili komportable. Usay masaypan kita. When we take a step into reformation, or whatever transformation, dili mangud kita igsoon ang makatransform. Dili kita ang makareform. It is God, it is the Holy Spirit, it is by the grace of God, mga igsoon, that transformation will be experienced. Now, and then we live with integrity even when it's inconvenient. Ang pagka-matinud-anon, ang atong integridad, mga igsoon, bisag dili kini-conveniente, but we need to live with integrity. Now, takeaways, mga igsoon, before we end. There are practical takeaways. Una, ask yourself daily, am I contributing to the light or to the darkness? Unsa man ang ako ang na-contribute? Para ba sa kahayag or sa kangit-ngit? Or we will challenge igsoon moral apathy. Don't let silence be your answer, mga igsoon. So this kini nga series karong semana, may we will respond to the call sa Ginoo of moral recovery, nga we will not let silence be our answer, and may we will be the flashlight with batteries, mga igsoon, powered by truth, powered by love, powered by courage, mga igsoon, nga dili imposible ang moral recovery so long as we will not keep silent, mga igsoon, and so long as we are empowered by the Holy Spirit. So, remember, mga igsoon, kapaglaom, the light still shines. Wow! No? The darkness is real, but so is the light. Take note, ha? Yeah? Before there can be healing, we must admit the sickness, and then see the darkness for what it is. Ato tanawon, atong dawaton igsoon, and refuse, but we will refuse to live in it. So, ingon mga igsoon ang John 3:19, and this is the condemnation. Muna ang describe yun, ha? Sakto ginang puno sa Ginoo. And this is the condemnation, that light is come into the world, and men loved darkness. Wow! Bugat kay igsoon. And men loved darkness rather than light because their deeds were evil. So mga igsoon, I hope and I pray nga di ta maapil aning mga buhat sa dautan, mga igsoon. That is why we are happy, and the good news is, ningon si Jesus, I am the light of the world. Wow! Ako ang kahayag sa kalibutan. O kita, mga igsoon, remember
the light still shines. We need to pray for clarity and courage. We need to speak the truth in love, mga igsoon. We don't judge. Di ta mahukom, but we need to speak the truth in love and be the light in our world. Ang Matthew 5, igsoon, ngayon, we are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden. So, ang mandate sa Ginoo, igsoon, in the same way, let your light shine before men. Take step into the light, that they may see your good deeds and praise your Father that is in heaven. Mga kapaglaom, mga hinigugma ko mga kaigsunan, hinaot nga niining simana, we will start stepping into the light and be an instrument for change, mga igsoon, that we can recover the moral that is decaying, mga igsoon. Mag-amputa alang sa pagtapos. Ginoo, daghang salamat sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa pagpahinumdum kanamo nga imo kaming gitawag aron kabahin kami, Ginoo, sa pag-recover sa moral, dili lamang sa among kaugalingon ngadto usab sa among pulianan ug ngadto usab sa katilingban. Tuguti Amahan nga niini nga semana, amo kanunay iisa ang imong pulong, among pagkatam-ison ang imong presensya, ang imong kamatuoran o Dios, ug ang imong balang espiritu unta magagahom ug magahatag kausaban sa asa man kami nahimutang nga mamahimo kami kahayag panalangin ngadto sa amo mga higala, amo mga kaparintihan, amo mga kaigsunan. Daghang salamat nga gidawat among pagampo tanan among gitugyan sa ngalan ug gahom ni Jesus nga manluluwas. Amen.